So karon guys, so magbuhat tayo og kanang saburan sa pizza guys kay kanang gatuntuon mo mi sa nga bagay guys. So tanaw guys, so muna siya among gitrabaho guys. Muna siya gawain bukid guys. So kamo, mamili ka nimong lalaki nga kanang mga gwapo nga mo sa mga farmers guys kay nga mo sa mga farmers kay mabuhi pa mo. Tamnan pa mo. Ah! Mabuhi pa mo. Tamnan pa mo. Ah! For more. Tamnan pa mo pizza guys. Handa na guys. So kamo gani girls. Bumili ka mo lalaki nga may gugma sa inyo ha. Dili ang mga farmers. Kay para nga tamnan mo og pitsay. Woohoo. Kalokohan. Kita ka na guys. Papasanin ko itong bato guys. Yati. Okay. So guys, so init siya gamay pero okay na ni. So madara na madara. So madara ako sa kilig mo. Basta mga farmers, okay kayo. Bawal hiya-hiya to guys. Kasi ang hiya, mahiya ka. Oh. Ang hiya. Diba kita magid mo guys? Ug kung sa among ginabuhat diri guys. So kita magid mo. So di ba? So okay kayo. Kung kita man kamo, wa man kamo ng piyong, tanawa lang mi, ha? Ana na. So salamat sa paglantaw sa video. And thank you so much and God bless you. Bye bye.